Si Maring Helen eh. Si usa ka nga mata yung paguban. Si Nino, si Teresita, si Pilipa. Si may Pilipa. Si Zabay Pilipa, bitaw. Kami may classmate. Kami mas Pilipa may classmate. Ani. Kano si Zay classmate ni? Gikas grade 1, tamas grade 6. Jadi naman managan si Pilipa kay dunya naman. Hoy, ikaw rin niya. Gamatoy po. Mukha na rin mga kaon si Sophie. Ja. Ang saan mo yun, di ang kaon. Di pagkato ni mo pagamuntag, patay na. Pagkuan pagtuto, pagkaadlaw at siya mukaon. Lagi pagkato ni mo pag kabuntag na tong namatay na. Kay, pagkagabi, ang itaga-agluto, wa na mukaon. Tagaan ang gatas o Paan, tagagpaan. gagpan nga. Biskwit ang yata nga, gijugmok mo naman. Wa ka na. Gijugmok, giipon sa iyang luto. Ya, Pero di to makaistorya di ay. Istorya pa. Sa baskog pa maka Kaya man to, eh, mga nito, ma, buhiig ang tiil kay Huwoy. Ang Sige kadinahan dito nimo. kaila man na, ha? Di ba gihuktan nagtila na. Da, di tanag mo. Ajaw, di buhi anak kay Itong mulakaw. lakaw na, musuko ra ba na, ha, na Pero makalakaw pa dito si Jadi ay. makalakaw pa man to, kung di na na makalakaw kay Nalumpo na. Da, tuo man si Ika si Gana nga ni nga. Ang hilito? Bastog mulakaw. Yun naman. Nilito. Di dito muli si Tisi iniglubong. Di ha? Di muli si Tisi iniglubong. Kinsa? Si Tisi dito muli. Di mo. Ito yung negosyo. Pila na may nabili nimong bata ron. Wala naman. Berto haman. Kana, katustisi, duhay badi, autolo. Si sama si Nin, si Pilipa, ug si Tisi. Jaglaki. Si Albert. Berto na naman lagi isa. Pat na laman sila. Lucky. Nagipat na naman sila. Ah, magunong ba na day? A few moments later. Naamot kasi. Paubang mo ni. Limokon ba lagi na? Ano ko lagi? Langgam si Naida. Ato to na to pa sa ilang tutujan ng mga kuhan. Sa isang tuwa na na. Luto ra na, kasi sige luto. Kuhan lagi na. Sigurado ko na limokon na nay. Kita may limokon. Sila. Isa kag langgam lang. Sa man nimo? Ha? Isa kag langgam. Mo ko na. Ha? Ha? Si tukaw-tukaw. Ha? Sus pondo. Unsa nang langgama lagi? Si tukaw-tukaw. Palabi hala. Karon sa pa ba nang langgama lang kita abong kita ng labay ko din ha. Di na mo tingag. Saan ba nagbuhat og sudanan? Ah, kaya pod. Ang among giday tangkaw, gikawas man na, di mo iba punto. Pasko na ilang bayo. Grabe. Magutan og kapada si mga biki Lagod jud. maadto ta datong lahos og kapada sa itong mga Sabay? Sige among gisugo kay nangalubat na kasi nagtukor gat ka biki dayon. Pangadto ta nang litay na nga. Nangalubat. Pangadto si Ate Biki o si Mama. Bangumunga lang. Wa man kuno tao, wa kuno ka, wa kuno si Nga ba nagkuha na? Tagbo mi. Si Ate Tiri kuno gipangadyo. Wag man kadadto. Tagbo mi dito mis minatayng liili mi. Kuha man din siya 1950. Alam na gilang bayo na. Pasko na lang sila. 50 na man po edad. Ah, 50 na. 1973 na tao, October 14, di naman kasi October 15. Ah. Sakto dyan nakaturong 50 siya. Sakto sa naka 50 years. A few moments later. Hi, good morning. Gusak day ko ron og sayong. Sa kog saging kay ang suwayan, mo lang ang kuan. Gusto na ako lumpia wrapper. Hindi mo ko turon na saging. Dili hinog, hilaw. Karon na na. Saging dabong-dabong pa ni. Dugay mahinog mo ni ngani. Nara na lusak. Lusak. Saging. Wala na. Nawa naman ko lusak. Naragang lusak na. Ah. O ni nilusak. O uban binukbok. Binukbok nga saging. Halan ni suwayan. Ang poston o kuan kanang wrapper. Kamo ko star margarine, kamo ko plano nga maghimo ngani. Ano naman ni kamadan. Naman siyang lukuton. Ah. Ano so na og kuan turon. Saging turon. Dili utong saging nga hinog. Wala lagi. Ito ang sarap mga hanahanaan. Mauna ni. Kaya ito, di ka ko pila kaadlaw. Ako sa maadong kuan. Ako'y kapamaligya. Nagsatan ako sa tindera nga asa ko na maligya. Anong hinihinay ko karon og mao na ni. Mao ni. So yan. Pwede ra po nilanlanan. Nawa naman ko lusak, naragang lusak na. Ah. O ni nilusak o uban binukbok, binukbok nga saging halan ni suwayan. Ang poston o kuan kanang wrapper. Kamo ko star margarine, kamo ko plano nga maghimo ngani. Ano naman ni kamadan. Naman siyang lukuton. Ah. Ano so na og kuan turon. Saging turon. Dili utong saging nga hinog. Wala lagi. Ito ang sarap mga hanahanaan. Mao na ni. Kaya ito, di ka ko pila kaadlaw. Ako sa maadong kuan. Ako'y kapamaligya. Nagsatan ako sa tindera nga asa ko na maligya. Anong hinihinay ko karon og mao na ni. Mao ni. So yan. Pwede ra po nilanlanan. Ang ipag brown brown. Saka yung sultaraan eh. Saging, turon. Naluto na.